So balik ta guys, di ba? So mo na ni itsura sa atong atop guys, diri nga side. So balik ta diri guys. So di ako diri sa DIY guys. Pagsulod din mo sa DIY guys, na may sounds, na music. So nikalit lang ta ani voice over. Maning dagway diri sa DIY. Sa sulod sa Damilag Manolo Portage Kidnon. Naani diri ang DIY. Dining banda sa may Lowlands nga building. Kinsay familiar sa katong taga Damilag ug Manolo Portage lang. Naani diri ang DIY nakatukod guys. Familiar man siguro mo kay Burag Tibuok nasod sa Pilipinas na may DIY. So ang among tuyo diri guys kay katura mang rock bitaw guys, kanang rock baby rock. Joke lang. Nagkuan ako ani guys, nangita ko rock kanang butanganan sa ako ang mga panakot diri sa may kusina nako nga bahin. Gusto na ko nga iplastar ako ang mga panakot kaning mga batol ba nga nakasulod sa batol like tuyo, mantika, suka, asin, bitchin og magic syrup, pepper ug uban pang nakasulod sa batol ba like coffee, sugar, inana. Gusto na ko sila ilain nga para wala na sila diri sa among lamisa, diri sa may bandang bahin sa among kusina sa gawas. Mo nang munay usa sa akong tuyo diri sa DIY ang ubang bahin pod si Anthony na ana buton sa iyang tuyo po diri sa DIY. Basta ang ako nagpalit la ko dinhi og or nangita ko atong rack lagi, pero sad to say wala ko makaangay sa rack nila diri kay mga gagmay ang uban pod sure rack ra kay gitsura ba. So mo to nga nag-decide ko nga basin sa pikas na lang pod kong tindahan magpalit og tinuod man dito ra gid ko sa pikas nga bahin, pikas nga tindahan ko nakapalit sa kong tuyo og ako og yung napalit. Wala na lang ko naka-video dito guys. So diri ang gibuhat na ako, nagkuha na lang ko diri ng burag window shopping sa kanang especially sa kanang mga gamit ato sa kusina. Kuan na ko guys kanang kutob ra ko sa window shopping kay dili man na akong tuyo. Sa sunod na pud na so si Anthony diya na pili pud na siya diya sa unsay iyahang gusto paliton. So dinhi ra ko kutob guys akong voice over kay basin dili ko makatultol sa uban akong istorya ba kay dili ba gyud ko voice over gyud nga pagka vlogger. Nakainani lang ko guys kay tungod kay ang DIY ko so kay ilang sound, ilang music ba na maglikay lang ta. So ano to guys, lantaw na lang mo diya sa uban basta kay dinira ko kutob sa akong voice over og naami karon sa sulod sa DIY building diri sa may Lowlands nga part diri sa may Damilag Manolo Portage Bukidnon. Kuan rin siya kanang along the highway and then walking distance ra pud gikan sa amo, gikan sa Darbisi paingon dira kani nga building. So maro to guys, lantaw na lang mo diya sa uban and then magkita-kita na pud ta sa kaning mga next nga kuan nato after diri sa DIY na napud tay lakpon diri. So lantaw lang mo din ha.
Pauli na ta guys. Dire na lang ta sa dool mag-shopping guys kay unya sa hapon na mag-ulan na pod na. Oo gani. Palit tag isda unta. Kapaingon. Tuyo-tuyo ka. Ano tanaw di ah. Bisa kay na ipakusog og dagan. May pagidala na ako tong bedsheet da. Ha? Bedsheet ba? Ano to? Ta. Signal. Kutong bedsheet ba kay atong dadon dito sa kuan. Limtan sad nako da kay akong ginauna ang rak ramanggod. Makaya sa di makaya sa atong kuan nindot kayo og kuan no bayo tanaw kay bayo ang view ba nindot kay tanan nice kay atong tempo karon guys unya ulan later ani sa ta sa kuan guys Damilag market kay magpalit mig isda palit ang isda. Nilang isdaan diri ba? Pilang kilo anak ti? 200. Kani pila man ni? 200. Kanina lang putog. Ang matambaka. Tambaka po. Isa ka kilo. Isa lang ti ani ti. Tamban gagmay lang kayo. Gusto ko na magimaya na extend. Ay ba? Ilaw. Ilaw. Ano yung mga kuhan dili guys, Damilag public market. 215. 215? Kana na lang. 250. Dungagi lang ti. Mora ni diri guys ang isdaan. Kanira sila diri ang namaligya sa isda. Ang dini sa tabo karni na ni diri karni baboy, manok ug baka. Ayara ni diri mabibo guys kung Sunday. Pero kung suki dito guys sa itlog, napaman mi itlog. Sunod na lang na. Wala mo mga gihimong yapon. Hindi ka lang kung ano naman. Kukutin mo na yan. Pila man na. 2.5. Kani diri guys, every Sunday mapuno ni diri sa mga baligya. Na nagitawag og tabo. Every Sunday ni diri. Pero kung regular day lang or regular days, muni siya mingaw. So niya na ta sa balay guys, og niya ato na ning i-unbox ato ang utility racks. Muni atong patungan sa atong mga kuan guys, kanang mga panakot ba. Kaning nakabatol pa bitaw nga mga mantika, suka, tuyo, asin, bitsin. Ug uban pa i-symbol dadi oh. Dadi kay para makita sa kanila dadi, kay nangita ba sila dadi si Tony. Lo.
Nakita yun. Oo, kay part man ka sa vlog. Ano pakita pag may time, 'di ba guys? Oh, nakita din sila. Asa di si Sir Tony? Oh, nagubo-ubo. Oh, ko siya ipatabang ani guys. Ano siya tong plastaran na to pagkuan, masimbol na mo na itong plastaran. Imbis nga decoration atong i-plaster din ha, dili lang kuan lang katong atong mga gamit diri sa tong kusina guys. Oh, kay para kaning atong lamisa dinhi mahawan na. Mahawan na diya og sana maigo na tang atong mga food di ang atong i-plaster sa lamisa di na kaayo magpiot. Sige, sugdan na niya ka symbol guys. Simple raman ni siya. Asa. Bro siya ligon. Oh, ligon siya guys. Ligon siya na may uban ani nga nigpis. Wala may problema kay hagkap ra man sa to ipatong ani guys. Baga siya oh. Buyag. Excuse me. Busog ko sa kuan. Kamuti turon. Pila na siya ka layer? 5 layer. Maigo na siya sa atong kuan mga ipampatong din ha. Diyan na to iabay na sa stove na to guys diya. Ito sa pikas nga side. Okay, para hapsay ba niya ang kanang nasa ibabaw sa lamisa. Kuan na diya mahawan-hawan na dili na mapuno. Insakto sad ni siya kada kuon rasad. Kani siya mo ikuan bay. Mo ipailalom. Na naman diri ang kuan oh, yung tikod. Ako magyapon. Tanan man. Ah. Look bright. Ay, valedictorian. Kana siya mo sa tikod. Dito yung pinakaibabaw. Kana siya? Ano ba yung design bi? Ay, ang pinakaibabaw kay kana mang kanang tutoy-tutoy. Kani ba? Kani siya may ibabaw, kaning tutoy-tutoy. Kani ba oh, kani. Kani siya may tikod, kana. Ah, dito na. Okay na din. Natiwasan na na. Kaya kung tato nga para kuan, di lang tayo taon ng ikalima. Pagtanta na dito sukod kay ubos ang mga sa tanan. Sagdi lang kayo magamit man ang. Dili man siya ubos kay na may tikod oh. Mo man ang tikod, taas-taas man po ng tikod. Do not libog-libog your mind because that rock is already set up by the design itself. Oh. Sakto ba kung English, guys? Mura may diri binalay, guys. Binalay. Baybayan. Nanay, tatay. Kaligon ba? Oops. Oops. Yung madto pa ta dito sa i-invento na naman siya guys kasi gusto niya nga makuan ng yang haligi ba makuan siya na madistansya siya sa floor, gusto niya mailipit sa floor gamay ang iyang haligi yang tiil day sorry haligi tanaw nito yung discard TV sama na bay sunas Gisuan ka patuloy ulos litson ano ba? Pwede ra. Okay na oh, set up na. Thank you. So na-plaster na to guys. Di ba? Perfect na. Ano diya mga drainer dira.
Ato mga panakot, sibuyas ahos o limonsito, and then dinis sa ibabaw, ya diri atong asin, atong magic sarap, atong ajinomoto, suka, tuyo ug uban pa, di ba? Na-plaster na siya. And then, di na ko magtuyok-tuyok kung magluto ko, guys. So, di ba?